Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Ay, nalang. Ikas pa lang ulit. Tama yung laban. Uga, giniron. Dahil liyaw ko sa bandoya. Punta natin eh. Tanan-tanan. Pasok na kuya! O, tanan. Tanan dyan. Apil akong brief! O, tanan. Brief ni mo, imong bra. Okay na ba? Kuya! Ay, tama. Init kayo. Uga, gini eh. Dahil ito. Salina short. Tama, pang-duty ugma. Ya! Ulan nun! Ang imong inayhay! Oh! Ba't ako siya tulog ko? Ilang pagin. Ilang hay. Sayang saon na lang ulit. Naubos yung tulog mo. Naubos basa. Sinuinit na yung balik. Init pag ito ganiya. Ya! Wala na yung ulan! Ay, wala na pod. Wala na! Ay, siya ko ni. Oh, wala lagi di ay. Ay, salamat. Init jud. Dayon, jud ang duty ugma. Ah, hay. Sige, init pa. Pantalon na. Uga akong pantalon. Ay, gusto ko dali. Yan! Idagom na po daw! Ang ulan nun! Ano na po doon? Grabe! Pag-minti na ang ulan. Siga na po ng... Oh, mas init. Wala na po. A few moments later. Doy! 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 Uy ah! Oh, tadi ka. Saman? Tanawa daw kung init na ba? Sabi ko na may taligsik. Bebe, tanaw na ko. Ano sabi? Yung inayhay na ko ba? Ya! Wala na yung ulan! Init na po! Yalay na balik! Kayo! Tumatama, init kayo! Init na po di ay. Ay, salamat. Nag-init balik. Abig na kumudayo na ng ulan. Ay, pamangin-hanginan niyo. Ay. Ya! Ya! Nagdagkom na po! Ulan na po daw! Yung hinayay! Isip ulan. Saan lang yun? Saan lang yun? Tapos yung dagan. Saan lang yun? Ay. Uy. Grabe ka pumok siya. Hindi ulan ay. Kaya po daw ito guys ay. Lah, ba lagi? Ikaw na sige dagan balik di mo uga? Oh. Naman. Asang bit ko, bra ko ya. Ano? Dapat hindi sugos ko ah. Ganyan mo ganin na tanan. Na, nasa likod. Patay. Ano ang saan ni mong bra? Na, mag-night kini-inyak ko ya. Doy! Doy! Gago siya ito ba? Ulit. Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay. Hilas kabay, ahipi gamay, sa mga walay anay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.
gamay